Kumusta mo mga kadanlak? Welcome po dito sa akong channel sa Boy Danlak Official. Mag-subscribe na ka. Ay na si Dugay-Dugay ha. Kaya itong istoryahan karong bayan ng mga baing mga patakarag, mga hilig kay gwapo. Aw, para ninyo ning video mo. Ay, para ninyo video. Para sa inyo ani mga babayhana mo. Okay, na. Kanang mga baing kuan kay ba? Matso yan. Ha, sardinas kinawa na. Kani mga baing wait lang, kita ko mga bukog no. Alam nyo mga kalagay no, mga kadanlak. Kani mga baing hilig kay gwapo ba? Pilian kayo o gwapo. Wala na magkinsang gwapa ha. Putik naman. Sugas ka, animal ka. Kanang mga baing hilig kayo gwapo. Gusto mamili gwapo, gusto mauyab gwapo. Okay ra mo? Kung naimaot mag-text nila sa FB o mag-chat, di gyud pansinon. Pero gwapo, reply dayon. Wagi kabalo basig po-share na dia. Gagamit og laing picture. Pastilan. Ano mga inganang mga bay, mga wala na ulaw, mga baga nagnaong. Unta, parihos raman ang mga lalaking na ay dalang armas. 45 di kalibre. Wala nang tadat-sada ng real talk agad yun. Ha? Mga pisting inatay mga bayhana. E luob tag panguyab. Manguyab tag halos tinuig. Maabot na lang tag tinuig og panguyab. Di pagita sugton. Pero gwapo? Sus, bisa pag kanang gwapo, di na mo hatag og chocolate. Pansin lang na sila. Wagay! Los-los inyo mga kagwanga mo. Kanang gwapo mo pansin nila. Dali kayo ay. Bigay rin. Bilang ka din siya ate. Sweet kay gusto gwapo. Kasi gusto niya ng gwapo eh. Kumo kay gwapo eh. Kasuroy ana. Kapang hinambog sa barkada. Iprailas mga kaila nila. Gwapo. Gapuha kayo mong uyab. Uy. Cute kay siya. Crush kay na ako siya. Gwapo kayo. Sa. Tig mga maot gani eh. Sus. Lo pansino ng mga maot. Mahurot na lang imong kwarta, di yapon kasugto na ng bihana. Kasi siyempre, mga maot me. Putik na yan. Payab-uyab mo, gwapo. Labi na gwapo nga. Lami kay cellphone, iPhone. Still lang social. Ay motor, reader. Still lang dato Payamanin, pisting inatay. Kaning mga gwapong mga laki, kaning mga gwapo, sikat sila sa bahay. Pero kaming mga maot, luoy kay mi sa mga bahay. Kay kanang mga gwapo, sus. Kanang mga bahay nga na ila-ila na mo, din ay gwapong mo agi. Sus, pansinon ginang gwapo, bisa pag kisik pa na sa inyo nagsinuot. Basta gwapo, mao gina. Mo gini pinakalitis karong basta gwapo ka. Isting inatay ka, pilion yung ka ng bayhana. Kani mga bahay, kanina ay mga bayang kundatan, kalang alang-alang og kaisog ba? Sus, kidat-kidatan na naas laki oh. Sus, hindi ko uli ana, di nakatulog. Mabilar na ginuna-huna. Pastilan. Giatay lang. Pero kami mga maot manitsit, inyo nag-abastusa kay nimo. Naon sakita kay na sa piling lagi. Animal. Sakit kay na mga kadanlak, no? Pero gwapo mo chitsit nila. Asa automatic, maaari lang mabayo. Dila kong Pilipina, yeah. Pero maot, inyo nag-nitsit man ka. Bastos kay ka, naoning ka. Sus. Kaning mga maot, bisan pag nindot og motor, basta kay maot ka, di gyud ka, makapasara ng bayhana, animal itself. No? Dayon, kaning mga bahay ra ba, ug naiuyab ng gwapo, pisting na yung hambuga, arti din kayo. Pa, lipstick dayon, pa, prankish na yun, pa, kilay na yun, pa, eyebrow, sis, kaya naman sa baon, laging bayana ka, uir, kay kaday, grabe, karam, kaya na, diba? Pagapa na yun, feeling dalaga, sis. Ginara-gara, yung panang buang ay. Hambog kayo, maradig si Kinsa, ano? Tanginang yan. Sa pangutanan ako ninyo mga bayhana mo, mga danlakan mo dagko. Unsa may naas sa gwapo nga wala sa maot, ha? Una-unaan nyo ka ng gwapo, magkatigulang, magkamaot na. Kanang maot, magkatigulang, magkagwapo na. Manay timan-an ninyo, ba nga mo. Pero o gwapo na yun, mauyab sila ng gwapo,
Seryoso kailang relationship ba? Relationship ba? Na, serious na kayo. Ala, grabe ko na seryoso na kailang relasyon. Pak, aminyuan, pak. So, wala pa kayo sa pamalay, ka na lakaw-lakaw. Ato silang hotel, na, isa dito. Boom! Tarat! Atay, buso ang sapa. So, atin lang hotel na, manulod. Asa lapit sila manulod. Pagkata na diga, higugma kay ka na ako. Higugma kay kunin mo. Ligi, andam dyan mo ihatag imong mga panganod sa kandurawan. Gabi-gabi ka! Buwang ulagan! Tangina mo! Bilanggan inom na sila gamay. Pagkalipong-lipong, awid-awid sa kamot. Tanana, dayon niya. Dayon halok-halok. Gikilig ang buwang. Uy, buwang ka ulul. Tangina, kiligon na yun. Aleg! Basa ang bilbil yung bangag ka. Halok kiss tulip tayo. Bubuang yung ka. Tangina mo. Kiss, higa na yun. Kiss din si Leo. Grabe, kilig na kiss din si Leo. Pagkahuman, hubo na yung bragay. Pagkubos pante Pagkaburos, pagkahuman, wala na kaduawan sa manok nga pula. Wala na kanagawasig manok nga pula. Si Inday, no? Pag di na dogon, na ingnan siya uyab nga halakahan. Halika babes, halaka mahal, halaka labs. Wala na raba ko duga. Maingon naglaki. Hala na unsa day ka na matingala pa ng laki no. Kagrabe no. So matingala so naburos ka. Antay ka. Pagkaburos, dili din na ang kunon sa laki, dili din na niya panindigan, dili din na niya tubagon, so loy kayo ka. No? Mabiyaan da yung ka sa laki. Pagkaburos nimo, gipaangkan ka, gibiyaan ka sa gwapong laki, kanang kahilig nimo sa gwapo, kahilig mo ang mga puting laki, magwapo kayo kay, siyempre, ikasuroy, gipaburosan ra ka, gibiyaan ra ka, loy kay kang animala ka, no? So, diha na rin mo gawas ang mingon dahil ka mag-posting ka sa Facebook, hindi nga paang ka ng mga anak din ka, kay bulagan ka, nagmala ka, mingon sa Facebook, tanang mga laki, walay pulos, wala na seryosong lalaki karong panahon na, imbes sa gwapo ra imong gipangita, astag maot na among na, kay kaning tanang laki, dili seryoso, mana rin ka, animala ka, kabuang ni mo na, bilangkat more. No? Magpuspos dayon ka sa Facebook nga tanang laki walay pili dili seryoso wala lay laking seryoso karong panahon na mana din ka buang ka no hilig kay kagwapo rin kaming mga maot amongon nimo wow hilapit mo buang ka no ikaw gani sa sunod di ka mamili gwapo ha ug kana pong mga bae di kanang hilig ko gwapo di mininyo amongon ha. Kaya aron di mo maiguan ang espada ni Saddam. Ha? Kita ka ni? Kamong mga babae ha? Timan ninyo ni. Aron di mo na ako matikbulan ani. Kani yung siwit ako ng putlon. Buang. Kani yung singit ako ng abison. Ha? Dili mo mili o gwapo. O mamili manggali mo gwapo. Di mo mga mong na mo ha? Aron di ka maiguan Ha? Kahit magkayo mo gwapo. Mauna na diya. Wala na yung resulta ni Moron. Luoy kay kagi paanakan raka din amungon minimum mga mao. Nabilangkad pa mo kay wal pislitong ko ng lubot ba. Di mo ko nagkilawin. Gulgulo ni ka na ba kita ka ni taas kay ni Kisa na ko katikdol ani si mong kuan na kati-kati pa mo katul pa kayo no. Ang gabi utan ra na ha di ra din mo batasan. Ba nga guys. Na mo na. So muna no, ora ni mga ka danlak no dire ra tama na akong videos no hinaot nga kas mga bahay dia. Pili gyud mo magpadala dayon. Dili dayon mo mobilangkad anang gwapong mga laki. Ha? Kay kanang mga laking gwapo gali, bati gali nila nga kanang bahay, seryoso nila no. Bati seryoso nila ng bahay. Kanang bahay nga higugma kay nila. Mag-take advantage din na sila. Kuha mo din nila ng inyong pagkababae. Pag nakuha na mo, mapaburusan mo, bulagan dayon mo. Labi na ka ng laking gwapo nga nailaran ninyo nga dili tagadiha sa inyong lugar. Sumana adyo posibilidad nga dili gina niya panagutan, layasan juga na. Suluoy kay ka. Imbes tarong ka pagkabae, kipa eskwela kang tarong si mong ginikanan. So, naburos ka, naminyo ka sayo, luoy kay ka.
tabla imong kaugmaon kay imong maghihatag imong dugo nga pula, dugo nga puti. So mura to mga kadanlak no, amping mo tanan no, ampingin yung mga pamilya ug anak. So sa mga biyahe sa mga trabaho mag-amping mo no. Huwag kayo magkalimot og subscribe. God bless us all.